Saingon? Love you. Wow. Thank you. I never expect this and I'm so happy. I love you. Sabik na halikan ay kapkat na sa'yo sa ulan ng mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Malikaw man ang landas ay hahanap. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, si Ma'am Regine Villa Gonzalo? Ay, nalang may hatod nga notice, ma'am? Ha? Sure ka? Tara, excited na. Video lang ko, ma'am, ha? Nalang may hatod sa mga kadali, ma'am? Dito ka lang, nasi parcel nga di sa kabayad na. Bigyan mo ni sa credit? Sige, pwede. Last 2018. Sige. Yata na mo notice mo, ha? Kadali, ito naman. Hindi naman inakala ikaw pala ang makakasama. Ang hanap ko noon, ibang-iba sa ngayon. Ika'y tumating sa tamang Surprise! Happy birthday! So, maayong hapon, ma'am. Oh, happy 28th birthday. Magpaila-ila dahil ako dahil si MM, kaya si Abby. We are from AMB Ego's Flower Shop. So, may karon diri. Layo kaayo, naabot yun may balungon. Para ihatod ang surpresa ni Sender. Kabalo kag kinsa ang Sender. Kinsa man. Kinsa man sa paminaw nimo. Wala man ko nag-expect. Taga Jensen daw ni siya. Ikaw! Ha? Ikaw! Taga Jensen si Sir? Hindi. Bili? Ako man na sa. Ay, taga-tago. Ala, lahi ba ni taga Jinsan, ma'am? Taga-tago mo siya ka, ha? Secret lover daw ni Moni. Siya? So na siya yung message, unya short message, pero usan ako basahon. Kantahan sa kanamog, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Na siya yung message, short message lang. Sa sender. What you kay idea, kinsa? Mangluod yun siya. So, ang iha lang yung message, love from Pawi? Pau? Ano ba siya? And Ray. Yay! Oy! Di ka man ay! Happy birthday, sister! I love you always. And I wish you all the best. Ingat palagi and good health with Pawi. Thank you! Happy birthday! Kiss ko ka. Wish sa mo, ma'am. Lang. Okay. Ate, sir. Dati pa. Kasi nga kay ikadungag nga. Okay na to. Thank you. I never expect this and I'm so happy. I love you. Always. Okay. Natula. Kusga. Saingon? Love you. Wow. Wow. Adi kabot. Yay! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila.
Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam ang Bigos Flower Shop lang doon lang.